Hi! Hi sa akong pimple. Wa mi customer akong kauban si Ate Sheila. Amo na siyang manicurista. Magbinisaya sa takaron kay. Hi sa akong unsarana mga silingan diha sa taga Maasin. Nakoy istorya ninyo. Bisaya ba? Nabuang sige katawa. Mura dyan, sure dyan si binuwat na. Binisaya sa taron ba nako istorya sa inyo ha. Kana day mamatay ang tao. Duha di ay paadtuan. Ang usa murag lami-lami, ang usa mura mag-ambot unsa asa to dapit. Kay si Juan ug si Pedro nangamatay sila. Nya naminaw si Juan sa usa ka pultahan. Naaman siya nadonggan nga. Ingon siya, Pedro, murang maglami-lami ning kuan kay murag na ay suyop-suyop. Nya ingon, ha? Sige, anak na lang ta. Ikaw say una. Ingon. Nya sus pag-abli ni Juan kay naaman day slide nga blade man di ay ito. Mao di ay maong hingingon kay alcohol di ay iyang gikuanan. Mao di ay sakitan siya sa blade niya sa alcohol. Nya pagkahuman si Pedro na pod. Nya ingon si Pedro nga di pag-abli niya sa pultahan kanta-kanta man siya. Hingkanta mag ayog balud-balura. Hingingon si Juan. Mura man jud. Lami ning kang Pedro kay ni kantag ayog balud-balura. Sus mao di ay itong ni kanta siya ayog balud-balura kay ningtong kanang unsa na ning tungkad ay siya sa dagat niya na itubol siyang atubangan. Mao di ay ayog balud-balura kay ang tubol og mabalod mato siyang naong. I-subscribe sa rin yung nakatawa ba mo sa istorya be. na pag mga kontrabeda. Sige na, bye. Please click subscribe.